Hello mga igsoon, Shabbat Shalom. So kung adunay panglumtan diha sa mga igsoon or higala or sa mga friends na ako'y ikatambag diha kaninyo na basahon nato diri sa Bible sa Marcos 13:13. "Og kamo pagadumtan sa tanang tawo tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mao ang maluwas." So kini nga bersikulo adunay tulo ka bug-at nga kamatuoran nga angay natong hinuktukan. Una, ang kamutuoran sa pagdumot or social pressure. Ipasidan-an kita ni Yeshua nga ang pagsunod kaniya dili kanunay sayon. Adunay mga higayon nga ang kalibutan dili makasabot o mubabag sa atong pagtuo. Ang pagdumot mahimong buot sa porma sa pagbiay-biay, pagpahilayo o pagpakaubos kanimo. Ikaduha, ang hinungdan tungod sa iyang ngalan. Di ka gikadumtan tungod kay dautan ka, kundili tungod kay ikaw nagdala sa ngalan ni Abayawe. Ang imong kinabuhi nagsilbing suga sa pagpadayag sa kangitngit ug usahay ang kangitngit dili gusto sa kahayag. Ikatulo, ang tawag sa paglahutay or endurance. Kini ang pinakaimportante nga bahin, ang pulong mulahutay. Nagpasabot nga dili mo surrender bisan pa sa kalisod. Ang kaluwasan dili lang alang sa nagsugod, kundi alang sa mga nagpadayon hangtod sa tumoy. Ang paglahutay dili lang pag-antos, kini usa ka aktibong pagpili nga magpabiling matinud-anon bisan kon ang tanang butang nag-ingon nga biya na. Hinumdumi ang kalisod temporaryo lang, apan ang ganti sa paglahutay hangtod sa katapusan mao ang kinabuhing dayon ug ang kaluwasan nga gisaad sa Elohim. Pangutana para kaninyo, unsa nga bahin sa imong kinabuhi karon ang nagkinahanglan og dugang nga paglahutay o percentage? Ang inyuhang mga tubag, mga higala or mga igsoon, i-comment lang sa ato ang comment section. Daghang salamat ug Shabbat Shalom kanatong tanan. Hallelujah.